Dong, asa gigikan day? Ngita kakak ya. Na kay kakak. Anak. Aduh kuha kakak ah. Grabe. Wow. Ngita ko kay sabong. Nabong na ko. Nabong ka? Mangita sa kong kakasad. Hey! Ngita ang kakak dari. Pagbuwag lang ta dong. Oh. Ya lang dito sa ka. Are sa gudre ngita. Kakak agi niya gyud. Usong kung kakak. Hey! Yay. Bawal patay dari pita. Yay. Oh no. Samna. Yay. Patay naman din yay. Keluoy silaga. Patay ako paging gipatay. Karte na ko ano. Kan nga patay. Ako to inado. Gunggong. Marinig kita sa mukha eh. Ako di tayo dari kahoy. Inado sila. Ngita ko sa kakak sa doon. Om ingon lang, ngita ko sa kakak. Ako sa iladon. Oh no! Ko patay na ka. Ako sa iladon. Ito kita o na kita. Asa ka dito ka na. Iladon. Kaya nagbanha dito na pita. Wai kakak kakak. Oh kakak kakak itu Naglumboy ani kay panahon yun ya. Mahuway stop kadiyot diri dikit-dikit naglumboy kay mahal kay sigarilyo sad. Dito ko sa babawa. Wala may kakak. Hey! Asa karon mga kauban na to sana nga ka. Layo kay to sila gikuan nanay. Layo kay to gitaan sila. Baw. Wa man. Purnok. Kay asa to mga kauban na. Akong abay bahog tae. Woi. Nawar no ko. Birting. Namo, ang kano? Ang kita ko kakak. Pahuway man diri grabe Oy, no nabre. kay ngita gyud. Dito may sakwa nga akasan ni. Nga ka mo kita mo kakak. Wala lagi. Nakakita ko kakak dako kay ko lumboy sa mi kay. Lagi ni lumboy lagi. Dikit re. Wa na sa no. Lumboy. Namoy kakak na lagi kakak. Wala ay. Dako kakak dako. So dito. Sungayan lagi na no. Halin dako kini halinon. Ko kini halinon. Pila man minimum sa mga kakaron ngayong anak kadagko. Kaya na nagkadag kong kakak. Katong nga kakak nga pure. Katong nga kakak nga langwayan kayo pure kayong kakak. Mahal. Rato to. Kani mo ni pinakamahal. Natugon mo kay na nga i-vlog. Sa manang kakak. Pinakamahal ni. Kini buktot. Kamen. Dali kay. Pakita nyo ba? Dali hikog. Ha? Asa David? Dali to. Ako ron. Ngunita kong kakak si Kugana. Hangad ako sa kahoy na naghikog tao. At ato na. Ato sa kabalan. Kasi mabuhay pa to. Ato. Ato na pwede. Ato. Agrabe. Naghikog yun ba? Naghikog? Naghikog boy. Naghikog boy guys. Naghikog yun. Siyempre lima to niya ka. Ambot ka. Kay nagita rin kong kakak na. Huwag ka tubuhag ito uyab. Ambot ka. Gibuwagan to sa uyaw we. Hey! Klaro ko yung kuwan lagi. Ngayon ka rin ko kakagod. Pagkaanan ako. Paghangat ko kahoy na. Asam David? Kita nagkakana ko kayo. Nalaka mo, Masig pa to. Ha? Masig dito. Hindi ko kaya tuwan. Asa mo nga. Asa may kuwan na to? Bot, dadaan ko ni. Ha? Okay. Do. Do ako agi mo ni ko agi dire. Do di. Dire kaka. O dire na ko kiti ni kaka akin eh. Oh. Dire kaka akit ana ko dire.
Na, siko gagadahangad. Dako, na mga patay. Na mga patay. Ali, dire. Na. Naman, ali, dire, oh. Mga patay, no? Na, mga patay, no? Na, Unsa ron? mga patay, no? Patay. Naman, gabas tinaya ito, nagikog. Ara, mao ni. Ay, klaro ni mo. Guys, it's a prank.